Naperwisyo na ang pipila ka mga motorista o residente sa usa ka dalan sa General Santos City nga kanunay matud pang bahaon, ilabi na kung mubunok ang ulan. Kini ang palitang barangay ni Efren Mamak. Daw nahimong suba na kining usa ka dalan sa New Society sa Barangay Apopong sa General Santos City human ang pagbunok sa kusog nga ulan Martes sa hapon. Butang nga nagpalisod sa mga tricycle ug ubang motorista sa paglabang alang sa paghatod og pasahero. Luoy kay mga sika driver ug ang mga sakyanan nga mga lubong. Gani ang maong tubig baha milunupsab sa pipila ka mga kabalayan sa maong lugar. Magag-umagin na ako yaw man ako kay musulod kasi ang balay ng baha. Ang maong street flooding dugay na kunong mulo sa mga apektadong residente sa maong barangay. Nang hinaot sila nga unta, matagad na kini sa mga hingtungdang ahensya. Kay para dili na mabaha, masiminto ning kwan diri, dalan diri. Ako gusto nga ayun unta ni among tipoy andali. Matud sa opisyal sa Barangay Apopong, private property pa kuno ang maong dalan nga ginabaha. Ginahusay pa kuno kini sa korte kauban ang tag-iya sa maong luna kinsa ginakuwaan pa og pahayag. Dahil private road siya, hindi siya pwedeng ma-implementan ng government project not unless donated. So we tried to request for a donation. Unfortunately, sa stage ngayon nasa court po yung mismong property. Apan doon na kunoy drainage projects nga kasamtangang gipahigayon sa duha ka mga government roads sa maong barangay nga anaa sa taas nga lugar. Dakong tabang matud pa kini sa pagmenos sa tubig baha nga mopadulong sa maong dalan nga ginabaha nga anaa sa ubos nga lugar. Ang tubig manggagaling sa higher portion. Nag-start po 3 years ago yung ating improvements dito. Siyempre, pagdating doon sa area, hindi nila mafe-feel na merong ginagawa kasi hindi doon ang implementation ng project. But nilocate natin yung source ng tubig. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.